Hitsas na ang Public Safety and Security Command Center kung PSSCC alang sa seguridad sa ika-37 Kadayawan Festival 2022. Sa interview sa Arman Davao kang Angel Sumagaysay, PSCC Chief, sobra 12,000 ka mga personahe gikan sa Security ug Safety Cluster ang ipakatag sa syudad sa tanang mga aktibidad sa Kadayawan. Sumala ni Sumagaysay, mandatory gayud ang pagsuot og face mask sa syudad ug giauhag ang tanan sa pag-obserba sa social distancing taliwala sa luag nga alert level status sa COVID-19 dinhi sa syudad. May naman no 100% na ang security cluster ang gitan-awla namo dinhi nga mo dugang siguro is mga concerts no. So far wala pa sa kamot namo ang layout. Siguro pag nadawat na nako ang layout, that's the time na ma-estimate namo ang additional numbers of personnel kasi doon rin mag-aangkor yung deployment sa layout. Dili magpatuman og shutdown sa signal sa telecommunication networks atau sa dakong aktibidad sa dakbayan. Mato di Sumagaysay walay direct threat nga na-monitor ang syudad apan hugot kining nanawagan sa publiko sa pagtuman sa culture of security. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Aimee Ginita, Tatak RMN.